Sulod dining atong Santos nga misa, iapil nato sa atong mga pagampo ang atong mga kaigsuonan nga miuna na kanato sila Francisco, Oliver, Evangeline, Adelaida, Cristita, Lolita, Fred, Abraham, Iderlita, Isabel, Mariano, Florencio, Fausto, Alejandro, Sixto, Mary Jane, Rosario, Magdalena, Juaning, Redil, Jerry, Salve, Leonina, Catalina, Candido, Marita, Feliciano, Sinon, Robilin, Marianita, Olguito, Pedro, Felicissimo, Lorenzo, Eva, Aquilino, Rosita, Shano, Felipe, Porfirio Sr., Suprecia, Rita, Maria, Lito, Francisca, Feliciano, Andres, Virgilio, Bangkita, Ricardo, Quintin, Oray, Pasiana, Edgardo Jr., Pablo, Alfredo, Lilia, Andy, Filipinia, Maria, Christopher o Bea. Pahulay nga dayon nihatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios, magpahulay ta sa dayon. Amen. Usab sulod dining atong Santos nga misa, iapil nato sa atong mga pagampo ang atong mga kaigsuonan nga nagpapasalamaton. Si Mr. and Mrs. Onofre Lanyas, Mr. and Mrs. Relovis Bitonio, Mr. and Mrs. Ruben Damarillos, Mr. Marvin Damarillos, FJ, Mr. and Mrs. Eding Kabungan, Mr. Roberto Inking, Mrs. Emilia Walyar, Mr. and Mrs. Pedro Dolugin, Bibi Misaya Ano, Mrs. Rodita Conrada, Mr. and Mrs. Tino Calipaya, Mr. and Mrs. Michelle Rujas, Mr. Vicente Ular, Mrs. Pasita Yaro, Mr. and Mrs. Alex Ochimar, Mr. Vincent Valyar, J.S. Adams Labita, Mrs. Maribeth Borja, Mr. Kentley Balyar, Mr. and Mrs. Godofredo Goli Jr., Mr. Guadarito Labita, Mr. and Mrs. Ricardi Tobos, Mr. and Mrs. Celiderio Papasin. Panananginan unta kamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, kung sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug gugma sa Dios ug panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga misa.
Ikaw nga naghalingkod sa tuo sa ang mahal, aron pagpangama, alam ka na mo, Ginoo. Maluy ka, kaluyan ng kita sa Diyos, nga magagahong sa tanan, pasaylo ng atong mga sala, dadulong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Sa paghandog namo sa misteryo nga nakahatag sa tao sa kalauman sa pagkabanaw, pinaagi sa pagbago sa dungog sa iyang sinugdanan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaayo, nga among gihandong diha sa pagtuo, among makabot diha sa kanunay nga paghigugma. Kini among gibangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyo hariwan kay sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahapturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa bundok sa mga Saduseo na sila pag-ayo sa mga apostoles. Busang ihukom sila sa pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles ug gibalhog sa karsel. Apan niadtong gabi una, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa mga ganghaan sa karsel ug gipagula ang mga apostoles ug giingnan. Pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tao mahitungod niining bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudeo aron manambong sa tigon sa labang hukmanan. Unya ilang ipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel aron patubangan kanila. Apan sa pag-adto sa mga pulis, wala na dito sa karsel ang mga apostoles. Busa na marik sila ngadto sa labang hukmanan ug mitaho. Sa pag-abot namo sa karsel, among nakita na maayo kining pagkasira ug ang tanang gwardiya nagbantay diha sa mga ganghaan. Apan sa among pag-abli sa ganghaan, wala na dito'y pinilanggo. Sa pagkadumog niini sa kapitan sa mga gwardiya sa templo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang hitabo sa mga apostoles. Unya may tao nga misulod ug miingon kanila. Ang mga tao nga inyong gibilanggo atua sa templo nanudlo sa mga tao. Busang niadto sa templo ang kapitan sa mga gwardiya uban sa iyang mga sakop ug gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Namati ang Ginoo sa
sa pangalian sa kabus. Namati ang sa pangalian sa kabus. Daikon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig manakanunay sa akong bahan. Pahimaya ang akong kalan diha sa Ginoo. Ang mababsanon mamatay ka na ko o malibay. Namati ang Ginoo sa pangalian sa kabus. Himaya ang Ginoo, uban ka na ko. Magambahan kita, aron pagbayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo, o gitubag ako niya. O giluwas ako niya, sa tanan kong gikahadlukan. Namati ang Ginoo sa pangalian sa kabus. Paglaom ka mo kaniya, aron mo sanang ka mo sa kasadyan. O kaminyong mga naong, dili man ipaghong sa kaulaw. Sa pagsampit sa nasakit na tao, namati ang Ginoo. O iluwas siya sa tanan niyang mga kagunanan. Namati ang Ginoo sa pangalian sa Ang mga anghel sa Ginoo, naglibot nila nga madukon kaniya. O nagaparinggawas kanila. Tagamtamaw kanawa, unsa kamayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nakarap kaniya. Namati ang Ginoo sa pangalian sa kabus. Namati ang Ginoo sa pangalian sa kabus. Ginoo mana kaninyo Manaw sa ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon kang Nicodemo,
Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak kani sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot. Ang kahayag gani sa kalibutan apan ipalabi sa mga tao ang kagitgit kay sa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan, ug ang tanan nga nagbuhat ug dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini. Kay dili siya buot nga mabutyan ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa kasinatian na binadya sa pagtuon sa Biblia, kini nga pasahon sa Ebanghelyo sumala sa kapitulo bersikulo ni Juan, kanunay ngay di malitok sa tanan ng mga Kristiyanos. For God so loved the world that He gave His only Son for the salvation of us all. Kunya, ang yabi niini pag-angkon sa kaluwasan, mao gayon ang pagtuo diha ni Kristo. Mabasa kini nato sa motorsiklo, sa mga sakyanan, John 3:16. To remind us, nga ang Diyos na pag-ayo sa kalibutan o iya mismo nga nagipadala aron kita makaangkon sa kaluwasan. O indon pa nato sa atong pinulungan, bunog na kayo ni siya na teksto. Pero ang pagkakana, nakadulot magayon kini sa ato kasing-kasing labi na kanato mga pinulyagan. Ang atong pagtuo kang Kristo, makit-an ba gayon sa atong binuhatan? Ang atong pagtuo ni Kristo, mahitungod sa iyang pagka-Diyos o pagkatao, nidulot magayon sa atong unang-unang kasing-kasing. Ang atong pagtuo kang Kristo, magayon ang naghatag ka natong kadasing nga maglaong o panlibaso na atong batukan sa atong pag-ampo kini COVID-19. For God so loved the world that He gives His only Son for the salvation of us all. Sa pag-ampo ngayon kita, Ginoong Hesus kaluy kami. Alang sa atong simbahan, na mapanayon gayon unta sa pagsakripisyong pag-ampo, inubanan sa takong pagtunan ni Kristo nga atong grasya maangkon batok sa COVID-19, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa nagdumala sa atong paggoberno o sa mga frontliners, na ang Diyos mga bendisyon kanila magdasig sa labdan sa Espiritu Santo na mamahimong halapan at kasing-kasing diyan sa pagpangalagad sa katawan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong personal na pag-ampo o sa atong mga kabanayan na pangalipo o tanungod sa Diyos, mag-ampo kita sa Ginoo. Pagkaisunan na nangamatay, labi na biktima sa COVID-19 nga unta sa kapasayuan ng kaluwasan pag-aangkon diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Higdanan natin pimangayon ipasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan magagagaho sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo kita sa imong mga kamot, alang sa pagkain ug pagmaya sa ngalan. Alam sa atong kapusdanan sa Ginoong Santos nga simbahan. O Diyos, nga pinaagi sa pagpinayuay niining sakripisyo, nagpaambit ka namo sa usaw kalangdon nga pagka-Diyos, itugot na nga mo kami, nga sama nga nakaila kami sa imong kamaturan, magpuyong ta kami sa kinabuhing nga sibo sa maong kamaturan. Kiniya mong ipamayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakalinyo, Araw sa kanimo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. ang nanibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ang mayong mataro, Santos nga mahal, Diyos nga tunay ug makagagaw sa tanan. Ang ayong matang gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ining maymayang panahon sa pagkabanhaw. Kanus si Kristo gihalal nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhulong sa paghalal sa iyang kaugalingon. Tungod ka na mo diha sa imong atubangan. Nanalipod ka na mo sa walay pulong nga pagpanglaban. Si Kristo nga ikahalal na, dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi, bisan gipatay. O Musa, uban sa mga anghel masanto sa langit, nagasangyaw kami sa iyong himaya, duyog sa ilang walay minong nga pagawin. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa kanahuman, nuwalaan itong yuta. Sa imong himaya, Hosana sa kaitasan. Tayo na nangaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos ning mayasa, ang mahimo kini alang ka namo, nga lawas dugong ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upang mipasalamat kanimo, mipikas umihatag nili ngadto sa iyang mga
sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o ingon. Nawata kini ang Panginoon kamo nga tanang gikanili, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo ngay wala alang kaninyo, kung alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kinuulag sangyaw kami sa imong kamatayon o pagkabago. Sa imong pagbalik ato sa kahaturan. Ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo ang mahal nilipan sa kinabuhi ug kari sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kami mo kami giisip na ang kayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat. Sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami sa guba. Uban ni Francesco nga mong Papa, kus may Damiano nga mong Obispo, sa tanang mga kaparian sa tanang nangalagad sa imong simbahan. Hinumdumi sa mga mong maigsuon nga nangamatay, labi na nga atong na biktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanaw sila, ug ang tanan nangamatay di sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunod sa kahayag sa imong naam. Kaluhi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, sa dalawang santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, abi ka nga daygon ug amoy ka nga bayaw. Pinaagi ni Kristo imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, udiya kaniya. Gihatagan na kanimong magagagawang nga amahan, diha sa kahinusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunugos. Amahan namo nga naa sa langit. Pagdaygon Ang imahan, wabot ka na mo imong gilayan. Matutuman mo pagbuot din sa yuta o inyo sa langit. ang gawin mo sa mga kadlaw. Iharap ka na mo kamaginawa. Pasayluwa kami sa among pasasal. Iyon nagpasayo kami sa kasalanan. Uli mo kayo dugyan sa parulaya. Hinuluha luwa sa Kristo at Maayo kami kanimo Ginoo nga imong luwason sa tanan daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala ug mahilis na ning kasama. Samtang nagapaabot kami nga madaumon sa pagbalik ni Jesucristo,
among manunubos. Kay mo manangin riyan, ang gahong kang himaya, hangtod sa hangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay hiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maana usab kani. Karon ipakita ta ang pag-inig-suunay. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaloy, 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 kami. Sa kalibutan, kaluwi, kaluwi, kaluwi kami. Ikaw nga nagawanan sa mga sala sa kalibutan. Hatagi, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang riyan ng kalawat kanimo, apan ipumulong mo lamang kung mamaayo ako. Mulawa sa dugo ni Kristo, magamping ka kanato alang sa kinabuhing dalan. Amen. Magapu kita
Kalimugi nga mapuanguron ang imong katawan, o himuang nga silang imong gibuhong sa mga misteryo nga laginon, makalabang gikan sa karaan, ngadto sa bagong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginuman nagadiliw, Manaw sa kalimo, og mananaig kaninyo ang makagagahon nga Dios, ang namahal, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, dadalhin niyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Umariyaray na sa Pilipinas, panalindi kami sa mga kanan.